Hallo mga kahigalaan o kapamilyahan o kaparentihan sa tibuok kalibutan. Kumusta mo diha? I hope nga still healthy mo diha tanan og sa imong mga pamilya. Karong adlaw is Domingo, humana kog simba, humana og humanag simba, humanag misa. Pagkahuman, ah nindot kayo og weather dito ko sa gawas, tatanaw sa mga halaman, mga tanom og mao na usab nangutlo na sad kog mga bulak. Pakit unta mo unsa akong gipangutlo na sa drone. Pakita na ko ninyo. Mao ni ang mga bulak nga akong gipangutlo sa gawas. Kani siya wala gyud ni siya gitanom. Nanurok lang sa mga kilid-kilid sa mga balili og sa kilid-kilid sa mga kahoy. Mao ni akong inspirasyon karong adlaw. Tan-awan yung mga higala. Mao ni akong gipangutlo karong adlaw. Mga bulak. Inspirasyon sa akong kinabuhi. Diba? Okay siya. Para nako nindot siya. Ang Ginoo gyud perting pagkabuotana kay naghatag gid nato og halaman, mga bulak nga makalipay natong tanan nga iyang mga anak dinhi sa kalibutan. Naghatag natong inspirasyon. Para nako ang mga bulak, ang mga halaman, para nako inspirasyon na nako sa akong kinabuhi. Ambot ninyo mga kahigalaan kung ingon ana basad ka mo kay adto sa gawas ko magtan-tan-aw ko sa mga halaman, mga tanom nga naay mga bulak. Dali ra kayong Holy Spirit nako sa akong kasing-kasing. Di ba nindot? Pakit unta mo ha, asa nako ni gipangutlo. Tara, ubani ko ninyo. Maadto ko sa gawas. Munaog ko sa gawas. Kadali. Munaog ko sa hagdanan. Paingon sa gawas para mapakita nako ninyo ang mga bulak nga akong gipangutlo. Mao ni ang likod sa among balay. Diba daghang mga kahoy. Mao ni likod sa among balay. Tan-awan ninyo. Mao ni ang likod sa among balay. Asa na ako gipangutlo ang mga bulak. Patan-awon ta mo sa bul nga akong gipangutlo ha. Tan-awa. Kani siya wala gini sige pananaw, nanurok ra ni siya. Tan-awa. Mao ni siya akong gipangutlo. Kani siya. Diba? Diba? Mao ni ang mga bulak nga akong gipangutlo. Wala gini sa pananom, nanurok ra ni siya. Diba nindot? Sa mga kilid-kilid. Mao ni ang likod sa among balay. Mao ni akong gipangutlo. Daghan kini sila, daghan kaayo. Diba? Kung makakita ka diha sa mga bulak. Makalipay sa huna-huna. Mao ni akong
gipakita ninyo manghigala asa ko ng ngutlo sa mga bulak. Oh, subscribes na lang mo ha. Hangtod sunod. Mauni si Hubinsya nga Bisaya kaayo.